so far? So sa Maramag, sa karon natong reported nga mga kaso no from January to October 11 na nata sa 128 cases nata. As compared last year, 16 ra ang atong kaso from January to ano. So gamay ra gyud siya no. And then 128 karon? Karon from January to October 11. So Started yan na siya January. kataas. And then naapoy data sa Bukidnon itself no. Natay 861 cases from January to October 11 gihapon as compared last year nga 49 ra. So iyan na jud siya kapaspas natay 1,600% nga pagsaka sa atong HFMD karon nga tuig. So, Kita ba'y top kuan? The highest number of HFMD kay murag 800 sa whole Bukidnon and sa ato pa lang is 128. 128 I see. So dili ra kita. Okay. Unsa kahay mga hinungdan ana, Doc? Ngano ni taas ta from the previous year unya karon grabe gyud pila ka percent? 1,000 kapin 1,600. Imagine. Unsa ka hinungdan? Pwede kanang ano, kanang bata ba nang napaskwela nga masidanay butoy-butoy or kanang maglaag-laag lagi kanang dalaon ang bata ba pwede bang pud na siya nga madala ang bata tas naday butoy-butoy tas bata pud ang adtuan nga balay. Yes. So pwede gyud siya nga mas paspas ang pag-spread ba. And then walay proper na katong hygiene no, so wala dili katong pwede man pud katong ingon nga pwede pud siya makuha sa kanang sa hugaw sa bata. So kasi pag change og diaper kato wala na tarong og kanang hugas tas kato na napoy lakaw dayon tas na kuan dayon siya na spread na hinuon unknowingly ba. So paspas yun ang pagsaka sa mga kaso karon. Unsay ka ng percent bitaw, Doc, sa increase nato like January pila ka cases, February until October? Unsay pinakadaghan nga month sa hand, foot, and mouth disease? Or na ba mo by month ana nga report or as a whole na siya ang na-provide? Kuya Servil. Ang reporting nato tay is per morbidity week ang tawag. So morbidity meaning meaning kanang iyahang ting sakit nga week. sa medline term sa morbidity. Di ba ang morbidity kay mo na ang sakit? O kay ang mortality mo na ang tsugi na. So gibasihan nato manggod ni katong mga pag-start gyud week 1 from January and then mo tong i-mention ni Doc na from number 41 nata karon for October. So usually ang reporting nato ginasubmitar sa DOH is every Fridays. So kuha nato na enter sa PIDSAR. So mo to na itong imong gipangutan na monthly, unfortunately murag wala na mo nakuan ang monthly ang per month. Okay. Pero so far unsay increment, unsa ka taas, unsa ka nga month, naboy idea kung unsa ka nga particular month nga medyo mas daghan og cases? Danhi sa kaning ihang picture ate or naikuha na mo. Danhi sa graph. Graph niya is ni taas danhi sa 2025 no may color threshold. So danhi sa 29 nagsaka, then 31, then isaka po siya sa 35. That's on 7 week sama ni siya na bulan na ni. Kung ako na by week siya. By week. So, I kung see. ako na September, nanay siya sa kuan, September. Okay, mura gana. Before pa gyud. August, September ang medyo daghan. Or July, August, September. Di kita. So, mao to siya na ang kuan po nato tay ang gatabang pud sa ato ani sa reporting o gahatag silang datos is ato ang mga government hospitals, BPH nato, yan na po tayo mga private hospitals nato. And I believe mo gahatag man pud si kuan dani sa university. Diri sa CMU, Doc Christy pila ka ang cases? Wala nga inyong na-report. Wala ko nakabalo pero ang ginabuhat nila kay ilaha lang gina-forward ang pasyente dito sa amo. Pag naa, I see.